Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Putli gahapon ang balaan nga kasing-kasing ni Jesus. Karon putli nga kasing-kasing ni Maria. Nagpasabot nga wa gyoy mansa ang iyang kasing-kasing, Immaculate Heart of Mary. Uban kaniya atong padayon nga iampo nga mahunong na ning atong giantos nga pandemic. Padayon pod natong iampo ang atong mga benefactors ug donors nga hatagan unta sa mga grasya nga ila sang gikinahanglan karong mga higayuna. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita, O Dios, nga giandaman mo og angay nga puloy-anan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga manuluyon pinaagi sa panabang sa maong Birhen nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo
nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay ug gibanhaw tungod kanila. Busa, sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang papasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa bulhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Daigang Ginoo kalagkon. Tibok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo kalagkon, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gipurong-purongan ikaw niya sa kayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga sabak, ni masuko siya sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug
kas labaw sa yuta. Ingon labaw ang iyang kaluoy, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangang halayo sa kasadpan. Sa iyon iyang gipalayo kanako ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Hallelujah, hallelujah. Wikay mo, o nakikinig ako sa iyo mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa napulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon o sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may timailhan nga ang atong kasing-kasing putli saman Walay sala. kanang wa gyud kay negative nga pagbati. Kanang negative nga pagbati ba? Wa gid sa imong kasing-kasing. Nya kamo, wa mo roy mga negative nga pagbati ngadto sa inyong isig katawo. Kamong mga asawa, wa mo'y negative nga pagbati sa inyong mga bana karon. Kira ba mo tingog ay?
Kamong mga bana, wa mo'y negative nga pagbati ron sa inyong mga asawa. Wag yapoy ni tingog. Amay na usang. Ang kamong mga ginikanan, wa mo'y mga negative nga pagbati sa inyong mga anak. Kana bangon, kakita pa lang ni Musnaong ba, murag may nakaing kumuton. Kamong mga anak sa duwasan mo'y negative nga pagbati sa inyong mga ginikanan. Ano bang magsige kag pangandoy nga mulayas ko dinhi, biya ko dinhi. Naara ba na mga inaana mga anak? Si Maria mao'y modelo nato unsaon paglimpyo sa kasing-kasing. Unsa may una, di niya tugutan ang iyang utok nga magsigig analyze sa usa ka sitwasyon. Kaya makapanigative yun sa atong kasing-kasing kung tugutan nimo ang imong hunahuna nga mao'y magsigig analyze. Sama aning nahitabo karon dinhi sa atong ebanghelyo. Tulo ka adlaw nga nangita si Jose ug si Maria ni Jesus nga 12 anyos, wa mananghid nila nga magpabilin diay didto sa Jerusalem. Tulo ka adlaw silang nangita. Ikaw ginikanan, mangita kas imong anak tulo ka adlaw, unsay naa sa imong hunahuna? Animal ning anaka, wa gyud mananghid. Wa may buot, wa na may tahod. Analyze na nimo ba? Ang mag-analyze ka na igkakita nimo masagpaan gid nimo. Pero si Maria o si Jesus o si Jose wa magamit sa ilang utok aron mo analyze nganong wa mananghid si Jesus, may buot naman unta, nahibaw man gyud unta nga manguli nami, nganong wa gyud mananghid, ana ba? Analyzeon man na nato no. How di mo ka mo analyze? Motong pagkakita niya ni Jesus ang gi-express ni Maria ngadto ni Jesus dili ang iyang gihunahuna. Kay iya putong hunahuna, iya tatong ingnon, ikaw ba ni aramaday ka dinhi? Nganong imo maning gibuhat? Unsa man nawad-an na kas pagtahod namo? O ana analysis mo na. No. Hoy, tubagoy. O lagi. Pero ang gibuhat ni Maria lahi. Pag-abot niya dito atubangan ni Jesus, unsa iyang gisulti? Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Ang iyang gi-express, ang iyang gibati, dili ang iyang gihuna-huna. Ang iyang gibati kabalaka. Ikaw ron pananglitan, mawa kas inyo, niya mangita nimo ang imong bana ug asawa ka nawa ka kay kuyog ka pare. Niya nangita imong bana. Dinhi pagyud ka nasakpan simbahan nga mao gyud pag-agbay ni father nimo. Nya moingon ra gyud ang imong bana, day nabalaka kay kung nangita nimo sud nas duha ka buwan. Ana. Pero di sa mingon unsa man ka? Kadumdum pakagbalay buanga ka. Anong anhi man ka dinhi aning pare? Ana. Analysis mo na. Unsa man? Kamo na? Ana. Analysis na. Pero og ang imo ganing gibati, mo imong i-express, igo ra jud kaingon, nabalaka ko, gimingaw ko nimo, naguol ko. Ana, nya ikaw asawa, unsa may imong bation kun mo na isulti sa imong bana? Ay, muuli sa kag panagsa oy. Di ka masuko. Di jud ka masuko. Nya, bati pag yun kaayo ko, ato pag yung hunahunaon, ang tubag pag yun ni Jesus, purting batia. Tanaw ha, sa iyang tubag. Analysis. Di adire. Utok, iyang gitubag. Ingon siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod, na kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Insultuhang pangutanahan no? Wa man gani mo ingon si Jesus, hala nabalaka di ay mo ma, pa nabalaka di ay mo nako. Sorry ha. Amo tatoy una. Oy si Jesus diri oy. Nganong nangita pa mamunako? Nigpangita nimo sa imong anak batuas kompyuteran. Uy dong, wa ka masayod nga nabalaka kay kung nangita nimo ni araman day ka dinhis kompyuteran. Nya moingon ding imong anak, nganong nangita mamunako? Wa day mo masayod mag-computer man gyud ko.
Unsa imong itubag? Ha? Usabrog tingog niyang buanga ka. Imus-mus tagyogan ng computer mo. Ana jud ka. Kumuton ko ng bakba ni mo ron. Katon kag tubag-tubag, ikapay nagbinuang, ikapay mo tubag. Pero si Maria nihilom o gitipigan ang tanan sod sa iyang kasing-kasing. Wa gitipigan sa unahuna diris kasing-kasing. Kay gani ka sa unahuna, di ka katog, magsigi kag kwenta. Magsigi kag analyze. Angto di nakakatog. Diri tipigi o. Di amang Ginoos kasing-kasing, ni amang Espiritu Santos kasing-kasing. Ihil dayon ka sa Ginoo. Pasabot si Maria nahimong putli kay dili siya maghimo og iyang kaugalingong panghukom. Kay judgment niya man na dinhi kung dili ang iyang paminawon ang Espiritu Santo nga naas kasing-kasing. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, kaniadto gihukma namo si Kristo nga dautan. Kay ila man gi-analyze. Apan karon amo nang napamatud-an nga siya di ay usa ka mataro nga tao. Wa na sila maghukom sa tawhanon nga sukdanan kung dili sa Dios no na nga sukdanan ang Espiritu Santo. Tistingi ragod kamo mga asawa, imong bana di mauli tulo ka adlaw, di mananghid. Nga imong tiksan di mo tubag, imong tawagan out of coverage area. Unsa may imong huna-hunaon? Moingon jud ka, asa katong panuway, asa katong animal, nangabit na tingali to. Pero diri kuno ang paminawa kuno, ang imo kunong kasing-kasing. Paminawa ba? Unsa may imong gibati nga wa mo uli imong bana, nya dili sad nimo siya ma-reach. Unsa maroy imong gibati isip asawa? Ang imo bang gibati dili ang imong yunahuna. Unsa may imong gibati? Nabalaka, naguol, nahingawa. O kana. Mo nay paminawa, nya i-offer dayon na ngadto sa Ginoo. Lord, nabalaka gyud kayo ko nga akong bana di na nako makontak. Tulo na kaadlaw, naguol kay ko. Maingon din ang imong kaning kuan, maingon din ang imong kasing-kasing ang Espiritu Santo, musulti sa na siya. Sige lang, ako lang niya kang hupayon sa imong kaguol. Total, kanang bana, mawa manggina sa madugay sa madali. Abitaw Lord no, mawa manggina tingali ning akong bana. Siya, mamatay, ragod na. Siya niya, Lord, namatay ito. Siya, paghuwatlas balita. Adi, igor ka mo hilak. Pagkataon-taon na, dayon ni text ni mo, imong igagaw, day, kahibaw kas imong bana, galumlom siyang babay, diri sa among silingan, giabang og apartment day, diri gahigda. Naam na si babay, God. Ikadawat ni mo, sa may imong bation. Salamat Ginoo nahibaw na jud kog hain siya. Ana. Sakit kayo Lord. Pero ako lang ning i-offer nimo tipigan sods kasing-kasing. Dili hunahon akong bana na. Daghan ang ikagyaw-yaw, animal, hudas. Way batasan, mabudhion, tigpakaron ingnon, bakako ning panuway dako. Si kagyaw-yaw ana. Oy mapatay na nimo iniguli. Pero kung magsikag ingon, nag-uol ko, gi-offer na ko sa Ginoo, moingon sa ng Espiritu Santo, karon nasayod na ka nga ang imong bana, huyang, dali nga matintal, tabangi siya, nga dili matintal sa laing laki, laing babay. Laki naman hinoon. Ngayon kaon sa may akong buhaton, Lord, iniguli, gaksa dayon, ug ayaw nagyog buhii, hangtod mulagom. Ana. Ang saan pa niya pagbalik dito, gimo sige hagakos. Nya, gisugo ti ka asawa nga kuyugi gid ang imong bana, magkuyog gyud mo. Ayaw gyud distansya. Amo resign kas imong trabaho aron mo kuyog gyud kas imong bana. Saman, okay ka na? Matuman nimo ang sugo sa Ginoo nga kung gusto kang mosunod nako, biyai ang tanan. Di ka kaako pagbiya sa imong opisina o sa imong trabaho.
aron lang mukuyog sa imong bana nga maogyoy imong gisaaran nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Di day kakahimo ana. Uy, tubag. Ya kun imo nang buhaton, mubalik pa ka ng imong bana dito atong babay nga mukuyog man ka ngadto. Dili aron masuko kundili mutuman sa imong katungdanan nga kuyogig yun. Kay dili na mo duha kung dili usa na lamang oy mo trabaho man sad ka isa wa man koy kwarta akanang kwarta mauna na ang naa sa imong unahuna gi-analyze nimo ang kinabuhi nga kun way kwarta patay ning among pamilya. Pero karon na kay kwarta nangabit imong bana kay naa man sad siya kwarta. Ana in kapadir patay sa may way kwarta. Kisa mo sa gaingon yung way kwarta og mukuyog ka sa imong bana, mawa din na inyong kwarta di ay. Og mo resign ka sa imong trabaho aron lang mukuyog sa imong bana, mawa din na inyong kwarta. Oh, kana, tubag na. Na magani akong nakaila, ga-blessing kog balay, dako kayo nga balay. Pulo sila nagtrabaho, nang resign, nanguma. Nang resign sila mga trabaho. Sa dihang nanguma na sila, karon dako na nung kay balay. Atong gasigi pa sila og trabaho, gasigi abang og kwarto. Hindi man mumuto o manindog na lang ta. Mga igsoon, mudangop kita sa kainit sa inahanong gugma sa kasing-kasing ni Maria aron kita madasig kanunay uban sa buhi nga pagtuo muingon kita, Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanang mga makasasala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa kalibutan nga ang mga nasod mangita na sa dalan sa kalinaw ug kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalamposon ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo mangalia alang kanamo ang imong inahan. Alang sa mga nangamatay, labi na ang atong gipamisahan karon nga pinaagi sa pangaliya sa bulahan nga Birhen Maria, makadangat sila ngadto sa langitnong puloy-anan uban kaniya,
mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, mangalia alang kanamo ang imong inahan. Ginoo, dungga ang among mga pagampo nga among gituboy nga kanimo pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daig ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, nga dawat na mo kining among gihalad, ang panupilo nga abot sa yuta. Tugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tutsa ka ang tuhuran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you, O peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa mga babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Horacio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang kaputli sa kasing-kasing. Nya mahitabo ra ni kung dili ta magsigi og butang og negative emosyon sa atong kasing-kasing. Nya unsaon paghimo, ayaw pagsigig analyze, pamalandungi diha sa Espiritu Santo ang mga gibati nimo. So update sa atong mga nahalin nga slots sa Hope and Opportunity slots, ming abot na ang atong halin og 4,061 slots. Pakpak. Nahihinay lang nag-irog pero mahurot man gini. 939 ka slots na lang ang nahibilin. Sa ato sang St. Vincent Healing Strength para ni sa atong retablo, tag 500 pesos ra ni siya per slot. Ang nahalin niabot na og 531 ka slots. Pakpak yapon. Daghan-daghan pag nahibilin, 3,469 slots pa ang nahibilin. Sige, pamalit na mo. Next week, sugda na pag kaning trabaho ang atong retablo. So, medyo na ay kausaban tingali sa atong naong dinhi. So, ay alam mo kayog kahibong, total ang naong spari, di man mausab. Ang kaniramang backdraft mo ay mausap. So, ay mo kahibong ana. Niya, magampo ta sa atong nasod nga magmalinaon, kay murag nagsugod na o gimok ang mga buangon.
na anay mga political killings niya kay gaangat namang atong eleksyon atong iampo nga mahupay ning mga kasing-kasing sa mga hakog o gahom na dili unta sila magpatuyang sa ilang kayawanon, no? Luoy kay atong nasod mo pay gibundakan tag may pandemic, porti ng lisura, magpinatyanay pag yung mga leaders pasti lang paita, no? Ato nang iampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa uban sa mahal nga Birhen atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuon. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bitun, sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan.